back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. May katungod ko sa pagpapreso niya. Ipadayon ang inyong pagpangadji. Why? Di kayo patingod ka, Aron? Oy, pero ka ako may masangilan. Kita yung kung imo gitunulan ka tong naggunit atong sound. Oy, nabota ka? O di na bota? Ha? Hala, ginulat kapitan ang imo gitunulan. Ay, ambot o sa tayo mo gitunol. Kap! Ay! Di arang masinmain. Ay! O say mastermind, tarong dia, ha? Huwag yun ko maghiko-hiko as magpahibawas kapitan. Oh, hala ka! Niya na paingon nga niyang kapitan. Mapriso kag yung oras ni Taso. O nga na mapreso mang kuno ko. Mapriso ka! Public disturbance! Oy, Ritaso! Nga nang imo kong gidada ni Kap. Aron way makadungog sa atong panagsultihan, Wina. Ang gusto ko lang masayran, kung unsay akong sa nga nung imo kong gidada ni. Mitukas kay pasangil atong bayot buang. Wa ko motoo sa gisulti ni Panyong. Mao'y akong gitukuan. Katong nagdaan niya tong sounds. Nagtudlo nimo nga mao'y nagsugo niya. Unsa? Wa ka ba masayod? Nga mahimo kang mapriso tungod sa imong gibuhat, Wina? Mituo ka lang dahil atong nagda sa sounds? Unfair ko ni mo, Kap. Wa kay nakita nga ako'y nagsugo. Unya imo kong ipapreso? Public disturbance ang imong gibuhat. Nakakita kag yun nga nangadji mi. Pero naghimo kag iksina nga nakaguba sa among emosyon sa pag-ampo. Dili lagi ako mo'y nagsugo. Nganong alkontrahon man yun ninyo si Anastasia? Tungod kay propeta siya bakakon. Buang-buang siya. O gusto pa niyang ilugon si Jay gikanako. Og mao ka na hinungdan nga gituyo mo pagsamok ang among pagrosaryo. Kauban niyo si Jay. Nagtupad pagit sila ni atong buang-buang. Mao nang gusto mong samokon ang among pagampo. Ano mo gawa si Jay? Sa ato pa. Giangkon yun nimo nga ikay nagpatukar. Ha? Mahimo pasayloon ko ikaw nining higayon na, Wina. Pero sa sunod higayon, iblater ko na ikaw dinhi sa among lagbok. Okay ra nimo, Wina? Si Anastasia. Di na mo i-blatter. Saan sa mong sa? Nangilo ko kuyam. Oh. Uyab na di ay mo si Jay. Kuan? Pangutan na si Jay. Di ko gihapon mablater si Anastasia, Wina. Kidili ko mo tuo nga ingon siya ni Ana. Tingalig si Jay mo'y nakagusto ni Anastasia. Nga nung mulaban ka malagay ni atong babae nga may tupak sa utok. Unsa man, gusto ka, Wina? Maghimo ko kasabutan nga sa sunod higayon nga samok-samokon mo ang among pagrosaryo sa kapilya. Iblater ta ka? Ha? Dili duwa-duwa ning ako, Wina. Oh. Unsa na, Wina? Maghimo na ko kasabutan? O niya imong pirmahan? Dali ang desisyon kay mo balik pagkus kapilya. Di na lang to na ako usbon ka. Ato na ko. Nagtuo tingali si Wina nga musakay ko sa iyang kabastos. Gabi na yung tanan. Sorry ninyo ha. Hawahin noon ko makaabot da. Kap, unsay nahitabo? Mahimo ba?
Dili na lang nato hisgutan ang nahitabogan niya, Jay. Dili na kadto mausab. Pero Kap, Uy, Kap! Ako yung nakita! Ganun na si Gitunol niya itong nagdaan sa sounds! Kinsa? Ay, kinsa pa! Di, katuritaso nga suwina! Di pa mo ang kwan! Tinuod ka pa ni? Sige na. Mag-iyahay na tas pagpamauli. Dili na nato hisgutan ang kasaypanan sa tao. Basta nga ikapaniguro ko ninyo, nga dili na kadto mausab pa. Oh, niyaman lagi ka. Puanga. Nasakpan dyan ko na. Unsa? Gikulbaan kong maayo, tita. Kagida ako sa kapitan sa barangay hall. Midali ko gawas. Kaya amta ako papirmahon nga. Hindi na kumausap sa akong pagsabas-sabas sa ilang pagpangadji. ikaw gina nagsugol niya itong taga-sound system. Jay? Mahimo ba, Jay? Dili ka lang masuko. Pero di ba ko masuko? Nga sa diyang nakita ka ng babayhana, ako'y gipananaw sa mga tao. Dako gid ko kalambigita sa mong kinabuhi, Jay, no? Pasabtaon na ako ninyo, be. O sapay nahitabo, ha? O nga bang ingon naman lang ni Ana ang imong kasuko, Jay? Pasabta ko ninyo. Nagrosaryo mi sud sa kapilya. Unya kalit lang nga may nagpatukar og disko. Ug nakabalda kay sa mo pagpangadji. Ug kining babayhana, mo'y giduol sa kapitan. Dili paigo, gidagi siya sa barangay hall. Ikaw man sa nakaingon, be. Kung nga ako itong nahimo. Ayaw pangagin og tao, hina! Kung may utok ka pa unta, dili to nimo buhaton duol sa kapilya. Kay nahibaw ka ug nakadungog pagid ka nga nagrosaryo mi dito. Nagtupad na mo diha sa Anastasia, be. Nga na masuko ka man kung magtupad ning duha. Usa ba imong labot ako? Tita! Tita, hala, tita, Ikaw na ko ipahibaw ni Jay kung unsay akong labot sa iyang kinabuhi, tita. Nahibaw ka ma? Apil kas kabuang nining babayhana? Oy, wa ko'y kalibutan, oy. Huwag kay kalibutan sa atong sabot, tita. Nga kung makasal na kami duha si Jay, uban ka sa mong honeymoon sa tate. Unsa? Kuan ka ng, ingon ana ang among sabot. Inyong gitamay sian nga may tupak sa utok. Nga buang-buang. Pero labaw pa mo may tupak sa utok, labaw pa mo buang-buang. Hoy! Ayaw ko gi-apil, ana, Jay, ha? Kamo mo'y nagsabot dili ba? Usang anong dili makamapil? Nalimot kag kinsa ning imong gikaatubak? Wa ko malimot ma, inahanta ka. Pero gitugbangan ko pagtahod ang imong pagatiman ako. Suma, gihuman ko ginag ako pagtuon. Gitunol ko nimo ang akong diploma. Timaan nga nagsunod ko sa tanan mong gitambag ako. Pero sobrang naman siguro manghilabot ka pa sa kong kinabuhi. Labi na sa kong kasing-kasing. Tita! O ikaw, ayaw pagdamgo o udtong totok. Ayaw ko himong ilusyon. Kaya dili ginamahitabo. Husto na, Jay! Pasagdi ko ma. Pasagdi kong ihurot ko karon ang pagyagyag sa unsa may niya sa kong dughan. Kinalpahibaw unti ka. Nga nahibos ko sa imong pagpakigonsabo ni babayhana. Ako'y pili sa babae nga iuban ko sa akong kamatayon. Nakadungog mo! Jay! Iha. Ayaw na lang siyang sunda. Ayaw ko pugin, tita! Wina, init pa kaayo. Ang akong anak. Pusa ayaw una siya pakigsultihi. At tagang taghigayon nga, malinaw-linaw ang iyang huna-huna, ba? Tatawa siya gusto na ako. Nakadungog tanduha. Ay, ayun saong masagugkagod nga imo masandayong gibulgar ang atong plano. Oy, wina. Ay, napaghilak yung maayo. Ayaw pagminatay, oy. Ay, mingaw na kagabhion, tingalig magtuo ng nakadungog ron ni mo nga amo kang giihaw din his amo. Hindi ko kapugan ang kasakit sa akong dugan. Tita, nakadungog ka? Kisudyaan ko ni Jay. Naliman ka gituliso ko niya. Kipranggahan pagkagawa siya gusto niya ako, tita. Ay, gikan ratos iyang babaiha. Bunga lang tus iyang kasuko. Mabitawng giingnan ta ka nga dili na to kuliton si Jay. Hatagan ta siyag lugar nga makapanguna-una og maayo. Si Jay magudang akong kalipay, tita.
Og ikaw raman say akong paglaom nga matuman ang akong ultimate dream, iha. Ay, ang makakita kun unsay hitsura sa Amerika. Ha ha. Mao ka na hinungdan. Kung nga nung palikayon ko ikaw ni Atong J, anak. Sakitan ka lang. Tungod sa ilang tinguha pagguba sa imong pagkatao. Ang tinuod, ma. Wa ko sakiti tungod sa akong kaugalingon. Gisakitan ko tungod sa ilang pagbugal-bugal sa labang makagagahom nga atong giampuan. Nakakita ang labang makagagahon sa gibuhat. Ug ang tuas langit, mo silot sa nagbugal-bugal kaniya. Mo na gisakitan ko, auntie. Kay sakit ug makapanlimbahot sa balahibo ang silot nga ilang matakamtaman. Nangurog ko sa diyang akong nakita ang ilang pag-antos. Sila mo'y nagbuot sa ilang kinabuhi, Anastasia. Gusto mo silang tabangan, pero sila ang nagdumili. Hinuon, pagtamay ang imong naani, tungod sa imong pagpaningkamot na sila maluwas. Nganong dili man sila makasabot. Nganong mas gipili man nila ang kalibutanong katagpawan kaysa puyan ang espiritual ka kinabuhi. Ingan anak yun ang tao dayon. Ingan anak yun. Kung mauna, may tubag na ba ang dugay ko ng pangutana kinsakit ko? Dugay na ka nang natubag, anak. Anak ta ka. Tao ka. Pero naalam nimo ang kabuutan. Hinungdan nga mahadlok kang makasa. Maura ka na nakalahi nimo kay kanila nga malipay kung makapasakit sila sa ilang isigkatao. Tao ka, anak. Normal. Og, mahimong mahigugma sa parihas ni mong tao. Malipan yung. Diyos ko, nagluhod na sab ko si mong atubangan. Sa makausap pa, ug tingali sa makadaghang hikayon, pangayoon ko nimo ang sign. Kunti mailhan nga tao cute ko, nga normal ko, ug mahimong mahigugma. Kung karong hikayon na may makita kong puti nga rosas, mutuon ako nga tao ko, nga normal ko, ug mahimong mahigugma sa lalaki nga nakahasol nako. Oh, puti nga rosas, nias akong atubangan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!